Papili ang anak. Unya kay mahal man ang gipili tanawa. Kaka? Asa may dan ka po nipis o ba? Yang tumbandan ta. Asa man jud mo ganahan Sky? Kani Hello Kitty or Barbie? Asa man. So asa final pangutana para paliton unsa imong ganahan? O dyan, sa mirror. Asa man jud imong ganahan ani? Kani Barbie. Tanaw na sad siya sa iyahang fit didto kung unsa man bagay ba gyud. Libog na gyud ni siya ni unsa? Unsa man? Tanaw na sad siya didto sa Barbie. Oh, asa imong ganahan ana? Nindot lang mo ginang putik lagi. Mo rin nakadal beauty diha, ang putik. Sige, i-choose na, ikuti na ang imong ganahan. Asa, Barbie or wala nagkupot na gyud. Mao na gyud na iyang ganahan. Naglibog kung unsay paliton. Barbie or Hello Kitty. Sige, sige na, hubuan na. Para mo choose na. Naka-choose na ka? Ha? Ah, choose na. Ikaw choose. Yan dyan ko ha. Oh, ang number 1. Asa man jud. Siya na lang papilian ner kuptiner patulod-tudlo sa iya. Ako siya ko niya. Ayun lang natangtang. Ano ang natagtangan? Ano, di ko lang natagtangan. Tanawa ang iyang kon. Awa iyang kon kay dili matangtang siya. Kaya nga naman gitahi. Pero kani wala gitahi matangtang ni. So asa man ka sa ligon or sa kuan? Pili. Oh. Kaya kana gitahi na dugay ka na maggumba ni ka maggumba na ni ka 18 years old pa nimo. Iuli ang dili nimo ganahan. So choose na. So ikaw anak na siya. So ang imong ganahan, imong kutan niya, iuli ang dili ganahan. Sige. Come. Para final lang eh. Ikay pili ha. Sige, go. Ipili na, iuli na ang dili mo ganahan. Ang imong ganahan, mao ibay na to. Ang sa heart nimo imong kuan. Ang iyang ganahan sinaw lagi. Siya ray mo choose. Sige, go. Ang Barbie ni niya. Hello Kitty. Ayaw eh, go. Mahay niya ka, kami napili. Sige na natika. Nagtuo mo no, nga dili ko mo voice over. Hi, mauna ni ang part sa mama, basta matauran ang anak. With honor sa akong anak, ay syempre, palitan nato. Kinangtang naman ang iyahang shoes in town. Ay, giing na nako nga nagngisi na daw, idiguan, mabasaan ang iyahang medyas. O, diri among gida sa SMC side, gipapili na mo. Kay gipapili man, di nagpili, jud ang kami ang mupili. Sige, explain ang papa, ang gipili. Mahalon man. Paminawan ninyo ang rason, guys. Tanawa ni. Tanawa, di matangtang-tangtang. Gitahi. Gitahi mo na, di man tangtang. Oh, natangtang. Oh, tangtang. Oh. Tangtang nila. Tangtang. Oh, tangtang. Sige. Iuli na ang dili nimo ganahan. Kaya po na. Mati ko ko. Tangtang. Mo yung tangtang eh. Sige, iuli na. Sa kaninya time, nagduha-duha pa gyud siya kung unsa iyang pilion. Nangita siya rason kung unsa jud ang pinakanindot nga rason nganong mao niya paliton. Mauna na ron amahan, mangita na lang tagbikil kung unsa jud ang nindot kay mahal ang napilian. Kay achievers lagi ang anak, sige amahan, palitan na saway pagkusmod. Ngano bitaw. Sige, palitan na amahan. Ngano, paliton yun ni nato. Barbie ang ipapalit sa anak nga 1,299 while ang isa is Hello Kitty nga 899. Dili ka lugi ana amahan kay maningkamot man ang imong anak bahalag 1,299. Sunod ana
Mudako naman ang score. Kay maningkamot man na kay bago ang shoes. Sige kay nakasabot naman sila paliton na ni nato. Adjoy dili makatug ani kay magsigi suot sa balay. Unya itupad pa jud inig tulong. Dili ni mahimutang si Ate Sky kung bago iyahang shoes. Ang iyahaman gusto ang napilian aw nindot na kaayo iyang smile. Bisag wala nako nakita sa iyahang naong aw mama man ta kay bawo jud ta kung unsay gibati sa atong anak. Asawa man sad ko kay bawo sad ko sa gibati sa akong bana. Kay lagi asawa ta, sige tig video lang ta unya tan-aw nato ilang reaction. Kuha nimo ka sandal ko Oh. Kuha niyo. Murag kahoy. Yang ngusa isuot sa mo jud niya ang ginahan, Barbie. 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 Ganahan ka ana nga design. Unsa yung naganahan anak kay? Ang design. Oh, makita ka ng saan? Kana. Nasa? Pink. Hmm. Okay ra? Di mo kontento sa camera eh. Okay na? Di jud ka makontento sa lang camera. Duhaon jud nimo. Asa ang iyahang allowance? Dako, gamay. Luag kayo or dako gamay ra? Ha? Turana niya, ma'am. Alawas, medyas. Final na og sukod para masakto jud dili maluag. Ngayo ta og bagong stock para sakto jud unya bayaran na nato sa counter. Mao ni ang rason niya nung among gipalitan si Carmel Sky kay dako siya og grado. Carmel! Congratulations! You're in a high honor. With honor. Carmel! With honor, oh. 90... Kuan ni siya? 92.5. Imong average, oh. Average ko? Imong average 92.5. Nasayop man ni siya. Ingon ang teacher nga. Inikamande ingnon nimo siya nga. Usbon pa man na. Nasayop man siya. 92.5. Eh? Ha? Di man na isulti. Ingana naman na ron with honor, ha? Ibalik ni. Dili, imuha na tagan kaglain ni teacher ka ng correct na niya. Pahinumdum daw siya kay basi kuno siya malimot imo ingnon niya. Teacher, ang sakto na daw kuno nga kanang kuan. Nga award. Mao man ni siya. Certificate. Congratulations, Carmel Sky! Love you, Carmel! Ingnon lang ko na siya. Abot ko musulti baka ni. Dira yang grade, dira.